Agung ungut. Hi guys, so ayan, kakagising ko lang. Magprepare na tayo kasi pupunta tayo sa segundo. Bye! Nagnato ti Ulyan me. Nagalas ti dalan. Sapay nagnata. Nagmayat. Ate ti pagpag na may apang kami yung bantay. At ti kabsat ko nga nagwapo. Comment below kung magwapo siya. Ala, naggato mo ti pag naon. Ala, saan may ato yun? Kung pangit siya, bash mo siya. Makaungungat. Makaungungat. Ang nagawin kahit agpit picturata nga. Kabsat ko. Ay, nakauli kami. Naglubo di pinag namin naglubo. Asadag kami di kaparparyaan men. Apan na yung parking ni tate di 4 wheels men. Kitain nyo ni panay yung parking tadatoy kami. Oh. Adatoy kami di kaparparyaan men. Nagdakal mo gaya mo ni. Nabayag nga kami na pandito eh. Na nagsamot. Nagngato. Ang tanay dati bunga dan ni babasit da pa. Kasla ukol-ukol pa yun. Ukol-ukol ti ubing. Bumaba kami pang kami di kalapo mga marmar. Naggalis. Hindi, dapat bunga na niya. Kasla ukol ni kuya. Kita nyo, inulo mi nagnato. Ang sumarsar ng tatay mi ni wara-wara.
Naglaguno tayo lang. Yan. Alam ni. Saan tatay mo? Sisi dami kat itlog. Nagkaysa kami nga itlog nga liningta. Pariya nga minambong. Yun nga si Daam may utong. Pinitak nga kamatis, niniktan asin na. Mayatag. Basta tibiyag siya kaasin. Lahat na pinapahitan. Si Dati Nalda. Nagbangsak Siya! May itong nagan. Luto kami si Daan. Mandi mga mabalinte may isa. Nya tigamitan? Dubal. Namadi mabalin di dubal nga pagkaraon nga gurabes. Triple. Namadi mabalin di triple. 5-3. Kana man no 3-4. 3-4. Naman di mabalin di 3-4. 3. Guys, tatagawid kami. Derp derpity derp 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 derp. Tanungin ko. Adi alam tinggal si Kuya. Agung ungut. Kumamat. Ay, Teddy Tricycle. Ala, nagtantog. Ala. Sige, lagi nagtantog. Nga pang kami agliw-liw. Nakadaan tayo. So ngayon, nandito na tayo. Nagaduji ang mula da. 5-5. Daduma. Maysa-maysa. Sige na tayo pahibiit na. Wah, bago tayo paban nagliw-liw. Bandog kami. Agliw-liwan. Ang ala, kita niya ni Manong ko na. Agkinik mo na eh. Paspo, ano. Gusto niyo ba ng ganito, ah? Matanikin na alak. Nagmay adin oh. Di ka magliw-liw na eh. Makita yung atay. Joke. Nagaduti lamos na. Nung makikita yaw, naliwanag na matayaw. Nuhaan. Nay, pangkaog pa check up. Pang kami pa kalati alumbayad. Iya tidak mo. Ay, pictorial technique lang ni Andy.
Mala kami ti pagkwami. Taapang kami agliw-liw. Ay, Ariag, anong bayad? Ariag. Ariel, bayad. Ayun. Pasla-sulat. True. Tatibitlat. No. Kaya no, damdamang. Ta. Ayun na. Sige man tayo. Ang palastog. Kasi mang loko na tatatapos. Adabit lang. Ala na palastog kang tumag. Ala! Bilang! Ay, nauna! Na paano? Nangan utot. Pwede mo din Sige pinatay. na, ang ako maga. Regine, ala? Ang ako maga, turo man mo sa nga lipatan mo. Ayan na nga guys, medyo narabya na ang nagdigos na naginana kami pa. Kita nababasa pa. At ang dinang ni may sa daw ko. Sika mukal ka hamuali lipatan ti like, subscribe, and share. At comment kamot din ano niya di may bagam jamon una nga video. Tapos pindutan maatan ani bell dita at ano mamo aming nood daw ti barbaro nga video. So, agila ang ti first nga vlog ko. Bye!